Yato na ni panitan. Andito ko andi. Sanggot. Mimi dana ka Mimi. Sayon naman siya pagpanit, guys. Kay bira-birahon naman siya. Aray. Ikuan ka na kay mga kulirog, mga samad kita na ng ayaw mo pagkuan kay hugaw. Mahugaw ning kuan oh. Tawa na hugaw na. Bakit di ko mahugaw? Paano niya mahugaw? Mahugaw mag-itom niya ah. Di dani toy, kana toy. Ko abira? Ay hawiri ang kuan. Gamit ni Mami. Sige bira. Sige bira ha. Ay piskot na unsa man ang pagkabira. Dai sa pa. Kana ho. Ako ra ni gamitin. Kana. Sige diha, sige. Ayaw pagputol-putol ha kay mga salingsing ha. Aguan pa man sa sagot nila. Ambi nang sundang maybe. Dara. Sanggot mi. Sige bira ha. Sige. Kana bira. Sige. Bira ha. Kamu duha dito ka cici, kamu duha bira. Wala. Oh, kana. Pa, andi nang ko sige di. Biskot kanang kuan ma. Matamakan ningo nang kuan ha. Sige. O kana kamu duha bira dito cici. Sige. Sige dito. Sige sige. Kana bira. Kana kasiksi ba kayo ni Mumi? O dira bira ha. Sige agpas. Ay. Bali. Mautoy nakadala og kuan. Hinaya ha kay mabali na pud ha. Kumukon ra ba ni siya nga kuan, dali rin siya kabali. Hawa na mi, kay matigbasan kami. Let mat play. Agay, wala nagsagit-sagit na sa... Lainot, gitawag ka, anak. Patay ka gikaroon. Sapab, sige, biraha. Dito, biraha. Biraha, cici. Di dali, biraha. Kana. Sige pa. Sige. Paha. Hinaya ni kuan kay basig babali na pud ning sanga. Maura ba ni nakakuan o dapa iglot. Bintoy. Tabangin yung bira. Hinaya. Sige, tesa pa gipudiray baka mo. Sige. Sige. Hinaya kay mabali. Sige. Sige. Bira ha. Na, sige pa. Manaling wala pa. Magtarong diha. Nagdagan wala pa. Nagdagan pa. Bantay kayo lagi. Hindi pa, bira ha. Nganion na ni ha. Tanaw lingling. Kani mga panit, kani anaon, diretso. Tangan din nato ni Christmas light ha. Ha? Palit. Christmas ball. Di na po ta Christmas ball. Pangita mo putot. Kinsay nakarelate dia guys. Ingani nga Christmas tree. Nangao na sila. Kaon sa utan. Kaon sa utan.
Dira guys, maniud to ta. Kaon sa utan, kaon. Kan aka ng utan liling. Ini masidan guys. Gabon. Gabon ang tawag sa amo kaning isda. Hindi. Punta na yung ring-ring niyo. Dapat utan. Purutan yung tubig bing. Eto na guys, natapos na pagbalat ng shapo. Yung gawin namin na Christmas tree. Karon ato ni siyang ibulad kay para dili ni siya agub-ubon. Diri nato ni siya ibuwad para uga na uga siya dito kasi plantada sa init. Maunang dali ra na siya mauga. Karon ang problema ang butanganan. So karon ang mga bata ipakuntis nato sila para pagkuha sa bato. Diara guys. Paris ni silang duha. Kanipod, Paris pod si Queenie og si Chiche. Si Ingot og si Bintoy ang Paris. Si Loy-Loy pod og si Kuan. Cardo. Usa pangandi ay? Cardo. Ha? Si Loy-Loy og si Didoy di ay ang Paris. Ilista sana ko kung kinsay mauna dani guys. Ay sa pagkuan diha ma-disqualify gid mo ka magpagwa mo daan. Marogit. Ayaw mo pagsuksok-suksok kay timan-an ra ba nako na ma-disqualify gid mo karon di gid imbis nga kamoy makadaog na di na ginoon mo makadaog ginoon. Nga, nangwa na si Luloy daan. Nagid makuanda ni nagid ma Ay, di simbuhog. Kita din siya. Grabay. karon guys. Napakoy gimmick para nila. Kani nga grupo. Alis din ni Bintoy. Ali din ni Didoy. O mao ni sila nga grupo guys. Kani si Lingling og si Iglot. Nya si Loy-Loy og si Didoy. Then si Ingot og si Bintoy. Dayon si Queenie og si Chiche. Napakoy gimmick para nila. O nya para bunot-bunot kung kinsay mauna mao ni mga number kung kinsay mauna. Napakoy gimmick para nila iparampasan ako ni sila. Unya kaning bunot-bunot kung kinsay mauna. Karon. O sa imo Iglot, bunot. Sa imo Ingot, bunot. Sa imo Loy, bunot. Sa imo bunot. O ambi na ling din. Kani o sa imo number 2. Kani si Ingot. Number 4 si Ingot. Kani si Loy-Loy. Kani. O sige, karon. Kasi na. O sige, katulo sila Chiche. O sige. Una sila ni Loy-Loy, sunod sila ni Iglot, sunod sila Chiche, og sila Bintoy ang ulahi. Karon rampa na sila guys. Maygo candidate number 1, mag-ana ra mo. Magdungan mo kayo, me. O, kamo duha. Magdungan. Ayuhan ninyo, ana o. Nana, lugar niyo. Ano dayon? Nya. Agpas. Ano din nila? Oh. Nya. Ana din mo duha ho. Ana din mo duha. O sige na. O sige. Candidate number 1, grupo nila ni Loy-Loy. Start, go! No, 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 no. Candidate number 2, go!
Candidate number 3, go! Oh, no, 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 no. Candidate number 4, go! Oh, no, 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 no. Uy, nagbakang-bakang. Diara guys, ang akong padua sa ilaha. Diara ang duha ka kuan sudanan sa fita. Karon bahino na lang ni sila duha ka grupo. Piliu na to ang grupo kay na may dagko na apoy gagmay. Si Loy-Loy og si Doy-Doy. Ani diri diha. Buwag mo, buwag. Nya si Ling-Ling. Si Ling-Ling og si Bintoy. Dito ka Bintoy. Nya si Chichi og si Queenie. O diha ka. Diri si kuan. Diara guys, duha sila ka grupo. Kung 15 una makapuno dani, mao'y makadaog 50 pesos. Kay kani, mao ni ang butangan ako sa kuan Christmas tree. Ang ilang kuhaon dani bato. Punoon ni nila kung 15 una makapuno sa bato, mao'y makadaog. Sige na, ali na. Sige. Mao na sila guys, duha ka grupo. Nya karon ang ilang kuhaon, kahibaw na mo unsay kuhaon ninyo? Bato. Ang importante mapuno ha. Bato inyong kuhaon, isulod ninyo sa fita. Kung kinsay una makapuno, maoy makadaog ha. 50 pesos ang premyo. Walay labot na to ilang manong Roni ha. Oh, basta pangita mo, ayaw mo glusot dito dapit. Naara guys, ang sudlanan nga fita, maoy ilang sudlan sa bato. Oh, kahibaw na mo sa inyong buhaton. Oh, sige. Ready? Go! Oh, apa mo paingon? Oh, hamben, hamben. Oh, kana. Oh. Oh. Ulo usa ba na bala bato. Usa ba na pita naman na. Dera sige. Dito katong nagikay-kay mo. Dito nagikay. Oh, kana. Oh, sige. Sige. Kana, sige, dali. Oh, sige. Pistol, pilde, di mo tigbaw sa mga santo. Sige, balik, dali. Hala. Dali, kapit na, dali. Sulod niya. Oh, dali mo, kapit na. Hala. Agpas, dagan. Dali. Nawa na. Agpas. Gamay na lang kuwang. Agpas. Dali, sakto na na. Agpas. Dali, agpas. Alawa na, puno. Wa na, puno ng ilaha. Kana sila ang nakadaog. Si Ingot, alams na ni Ingot. Oh, alams na ni Ingot. Master kay si Ingot, agoy. Ang nakadaog. Mga bugoy. Sayang kay si Luy-Luy. Dari man gud si Luy-Luy nagkuano.
Agoy! Wa ka na. Puliray. Agoy, bay. Alam na na, guys. Alam naman ni Ingot. Bay, kasingot, bay. Mato paningot kayo na alams na. Master gini si Ingot guys. Diara guys ang mga bato nila ni Ingot. Ilahan ni Ingot na grupo ang nakadaog. Diara ilang premyo. Diara. Salamat. Oh, salamat. Ang ilahan ni Loy, Diara. Natiga. Nabaylo ko no? Nabaylo? Ano? Nabaylo ko no guys, ingot si Ingot. Ang ilaha ni Loy guys, 20 lang ilaha, consolation prize. Dara Loy, oh, pasinsihin na dito ka. Kuhay nag-20 ha. Ay, andi na lang nadi. Hatagi sila ni Ingot sa 50. Yan basta da na 20 rang kuha na. Iuli ang 30 sa ako ha. Ikaw, pasinsihin na dito ka. Sila yung nakadaog na dili nila ko ang dino. Kuha na ka. Pasinsihin na ninyo dito ka. Sige na. Unsay sulod na to duhaon? Wala na. Wala na kay napildi. Eto guys, ang gawin nating Christmas tree. Eto. Ato sa ning iya bokay. Puno man kay siya guys. Eto guys. Masa-asa. Eto ang ating Christmas tree. Ayan. Tapos ilagay natin ang bato para ligon. Oh, para ligon siya guys. Eto na. Kulang pa ni siya guys sa uga. Kinanglan mauga nig maayo kay para dili siya agub-ubon. Nya ako na lang gibutang daan kay para ugma ibuwad na lang dai ni siya. Tapos ang decoration na lang dayon ang kulang ani. Sapatik. Kaya kasi nila sila nday. Ibutang ang sili kining nangahulog di. Apas. Para ligon siya guys. Bato ang atong gibutang para ligon. Hindi na kalabayan. Hindi na kalabayan. Ako. Hindi, tawag si mama. Tawag ka din iba. Ayan ang Christmas tree ni Maya Mea. Eto guys, dali natin ito doon sa loob. Sa loob bugat. Mandi ay, uy. Char. Bugat. Aray. Sibog. Ha? Eto. Dito ko ito i-plaster. Diara. Naridi na ang atong Christmas decoration. Tapos ang TV ni Alshel. Dito na lang ang TV ni Alshel guys. Ito ang TV niya para ito sa module niya. Eto guys, kain tayo ng baungon. Si Mother nagkaon oh. Kakaon ako sa kong tinanong. Baong nun. Alam. Tungod pa. Tinatag na yun. Kaya, namay. Gamay, kaon ka pa me? Saan sa na? At dito guys, nagtatapos ang aming vlog for today. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!